Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala, kumusta o mayong buntag usab kanatong tanan? Ano usab kining programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionary nga gipanguluhan sa langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio, muhatag usab kaninyo og usa ka oras ug 15 minutos. Ini sa maong sigahan sa DYLE. O ako nalad nga mga pagpangumusta no, sa tanan nga mga kaigsuonan karon kutob sa nagpatalinghog. Diin man kamo nga mga dapit nga nagpatalinghog karon, kumusta kaninyo mga igsuon o mga higala o ilabi na kayo sa atong mga suking tigpaminawan. Kumusta kaninyong tanan? O gilabi na kayo diha dapit sa mga kaigsuonan nato no, diha dapit sa Bohol, sa Montesuerte Carmen. Kumusta diha sa tanan nga may kaigsuonan diha o sa mga Divino family o ilabi na usab diha dapit sa Cotabato tungod kay ubay-ubay man ang ato ang magkaigsuonan nga na membro diha sa PBCM sa Cotabato City o adunay pagpahigayon sa pagtambong nila karong General Conference sa Disyembre 29 mao kana ang adlaw nga magasaulugon ang natawhan sa langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Usab among mga pagpumusta dapit sa Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, pinagayo diha sa San Pablo, diha sa Ipil. Kumusta kaninyo mga igsoon? Ila binausab diha dapit sa Libuna Bukidnon no, diha ang ato ang Reverend naghimo siya og pag-round up sa mga membro diha dapit sa Libuna Bukidnon, ubay-ubay nga magigsuonon mga kaigsuonan nga diin nakatambong no. Ila binausab sa pagpangumusta gapon diha dapit sa mga kaigsuonan dapit sa Ormoc, bina kang Brad Jigo o ingon man kang Boy Ortiga and family. Labi na usab dapit sa Palumpon, sa San Isidro, o di usab sa kaigsuonan dapit sa Nabal, Bilira, no? Labi na usab sa mga Patio family diha, kumusta kaninyo? O ilabi na kayo diha dapit usab sa PBCM compound, diha dapit sa Hinguog, kang Sister Lynn, sa Surigao, sa Negros, sa Bukidnon, sa Dipulog, sa Dalagit. Labi na usab sa mga kaigsuonan dapit sa Usami City, sa Rokita, sa Sapang Dalaga, o ilabi na usab dapit sa Del Pilar sa Misamis Occidental. O ilabi na kayo diha sa atong chapter president kang Nuitulo, si Bilya, pinakang ng Suping, Carolino, o sa mga Sibilya family. O ilabi na kayo diha kang Sister IB, Marcosa nga o iyapod nga ibikanan, kumusta usab? Sa Mabulo, sa Lapu-Lapu usab, no? Kang Brother Ruyo, kang Sister Jean, sa mga kaigsuonan usab diha dapit sa Milanilla, bina sa mga Castañares family. Kumusta kaniyong tanan og dili na lang gyud nato tagsa-tagsaon tungod sa napakadaghan ang mga kaigsuonan nga diin nasakop ni maong pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Ako na lang mga pagpumusta, hurot o ilabi na kayo usab diha sa ato ang mga viewers no sa Facebook o sa YouTube. Kumusta og sa ato usab nga magkaigsuonan dapit sa gawa sa nasod sa United States of America. Nagpatalingog usab sila og nagtan-aw usab sila sa Facebook o sa YouTube, ilabi na kang TC Kulihat uban sa iyang pamilya og sa uban pagayod nga mga kaigsuonan dapit sa United States of America. Diin man dapit sa sulok sa tibuok kang kalimutan. Kumusta kaninyo mga igsoon? Og tungod kay nagpabot man kita ka Brad Samuel niya, wala pa man niya usab atong usa kay igsoon si Dennis Gonzales. Kini usab si Brother Dennis Gonzales nga sa mga gihapong pagkaaging panghimattuod o maghisgot sa mga butang kalabot niini nga pagtulunan. O dili ko lang lugayon, ibalik ko kamo kang Brother Cesar Patio. Karon ang atong paghisgotan Brad Dennis tungod kay natong miaging kadominguhan, wala man kita dito man kita sa Mindanao, man kita sa pag-run up sa
ato ang Executive Vice President ka Reverend Charlie Eugenio, mao nga wala kita maka higayon sa pagwali o nato maging Domingo ikaw man mao naghandle sa mong programa. Mao nga karon ni amang kita karon dinhi sa siyudad sa Sugbo, mao nga padayon gapon kita sa ato ang mga kalihukan tungod kay kana mauman ang inunta buluhaton nato dinhi sa pagtulunan sa PBCM. Isip kita usa ka sinugo sa Dios nga Espiritu Santo, mao nga tulumanon nato man mao ang pagpadayag sa kamatuoran, di bali na lang sa mga katawhan nga dili sila nagtuo, walay sapayan yana tungod kay ang pagbasol ulahiman wala may pagbasol nga maguna, mao nga kini ato kini ginahimo ang pagsakripisyo sa tulumanon nga diin mo gisangon sa langit nun nga magtutudlo, mao nga niya kita karon dinhi sa kahanginan. Ang atong pagkahisgutan karon ba dinis kay duna manggoy mga tao nga maingon sila nga unsaon manggod ninyo sa pagkakamatuoran nga ang inyong pagtulunan sa PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries bag-ura man ang inyong pagtulunan. Ug gani pa man ang inyong pagtulunan wala manggali kana mahibaw-i sa uban nga mga lugar o dapit. Mao nga sa ilahang prinsipyo Bradinis nga wahi lang daw ning atong pagtulunan. Mao nga para kanila sa ilahang kaugalingon nga mas makatarunganon daw nga ang ila mo tinuod tungod kay una man daw kuno sila o una man ang inuntang iglesia nga maoy ilang gipasakupan. Mao tungod kay ang atoa narehistro na tukod man kini natong 1967 narehistro kini sa atong gobyerno sa 1971 o 72. Mao nga wala gyud kunoy pasikaranan nga tinuod yun ning ato ang pagtulunan. Unya ang uban usab maingon usab sila Bradinis nga wala may relihiyon. Wa man kunoy relihiyon nga mabasa sa Biblia. Wasag kunoy relihiyon nga makaluwas. O gyud kasagaran nga madungog nato sa mga nakalain nga mga katawhan. Isang gani diha po sa mga nagkalaing pundok sa pagtulunan, moingon sila nga wa gyud kunoy relihiyon nga makaluwas, kundi ang makaluwas lang daw mao ang imuhang kaugalingong mga binuhatan. Walay pundok daw o tinuhuan nga angay natong pasakupan, mutuo ka lang sa Ginoo, mutuo ka lang ni Kristo, mutuo ka lang sa Dios Amahan, luwas na ka. Namo kini karon ng atong usisahon, Bradinis, sigon sa mga nakasulat sa Biblia, tungod kay ato mga abilidad, nga kung magpamatuod ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM, dili na to abilidad nga wala kitay mga ebidensya o mga basahon nga mao'y ato ang basahon para nga ang tao dili makaingon nga hirsi kining ato ang gihimo nga tinumutumo lang ang atong gihimo. Mao nga ato kining usisahon pinasikat sa Biblia tungod kay ang Biblia gituga man kini sa Dios sumala sa ato mabasa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17. Tungod kay ang Biblia gituga man sa Dios maong atong pasikaranan pinasikat usab sa Biblia. Karon mo kini ang ato karong tun-an, Bradinis. May tingali nga atong usisahon, Bradinis, kung unsa kining relihiyon. Kay ang tao igo lang istorya nga wa may relihiyon makaluwas, Brad. Wa may relihiyon nga mabasa sa Biblia. Na mao kini ang ato karong tukion dinhi sa ato ang programa sa DYLA karong buntaga, Bradinis, na atong iridi, Bradinis, sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Dito ta mutikang sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Ug unsa usab ang gisulti ni Kristo
kabahin ni atong mga pagtulunan ni sa unang kapanahonan kay sa wa pas Kristo mataw Brad Dennis na may pundok nga naguna sa atong Ginoong Hesukristo. Duna na po'y mga tinuhuan sa unang kapanahunan, wa pa si Kristo gipadala sa Amahan na anay mga tinuhuan ang mga gitawag og forefathers atong mga panahon nila ni Moises, mga kaliwatan sa Israel sa unang kapanahunan nila ni David o sa mga propeta. Wa pa si Kristo Brad Dennis, duna na pundok nga naguna unsa man po'y sulti ni Kristo natong pundok ka naguna kay naa karoy mga pundok usab karon nga nagpasiatab nga ila daw kunoy pundok mo tinuod kay mao kunoy una nga natukod sumala sa ilahang mga pagpadayag. Sa Biblia ba Brad Dennis, sa panahon sa atong Ginoong Kristo atong usisahon, i-ready Brad Dennis ang nakasulat sa buhat sa iyahang kapitulo 23, versikulo 6 ug 8, unsa ba ang atong mabasa diha sa Biblia Brad Dennis, kabahin mahitungod sa panahon sa atong Ginoong Kristo kung duna ba'y pundok kanhi sa unang kapanahonan, wa pa mataw ang atong Ginoong Kristo, wa pa magpaila si Kristo dinhi sa kalibutan, duna na ba'y nag-una nga pagtulunan o pundok kanhi sa unang kapanahonan. Brad Dennis. Buhat 23, Brad Dennis. O, basahan ko lang may tungod nini. So, dini sa maong sita sa Buhat Kapitulo 23, versikulo 6. So, Ito sa 8. ngadto sa 8, no? Matod pa nini. Apan sa pagkamatikaw ni Pablo nga usa ka bahin kanila, mga Saduceo o ang usa mga Fariseo siya misinggit sa Sanhedrin. Mga igsoon, ako Fariseo, anak sa mga Fariseo, o bahin sa paglaom o sa pagpabanhaw sa mga patay, ako karon ginahukman. O sa pagsulti niya niini, nitabo ang panaglalis sa mga Fariseo o sa mga Saduceo, o nabahin ng pundok sa mga tao. Kay ang mga Saduceo god na nagaingon man nga walay pagkabanaw ni manulunda ni Espiritu, apan ang mga Fariseo nagatuo nga aduna kining tanan. So, Okay. Sa imong nabasa Brad Dennis, sa panahon ni Kristo, dunay nag-una nga pagtulunan, mao katong pagtulunan sa Fariseo o sa Saduceo. Unya, sumala sa imong gibasa nga ang mga Pariseo nagtuo nga dunay espiritu, apan ang Saduceo wala mutuo nga dunay espiritu, walay pagkapanhaw ni manulunda. Mao kana ang kalainan sa ilang pagtulunan. Duha ka pundok, Pariseo ug Saduceo, akong balikon, ang mga Saduceo ugod nagaingon man nga walay pagkabanhaw ni manulunda ni espiritu, apan ang Pariseo nagatuo nga aduna kining tanan. Busa sa ilahang kapanahonan dunay mga inunta ng hitabo nga nagkasumpaki ay kining maong pagtulunan, kining Pariseo ug Saduceo. Kay lain-lain man lagi ang ilang pagtuo, samtang ang Pariseo nagtuo nga dunay pagkabanhaw, dunay manulunda, adunay espiritu, pero ang Saduceo nga pagtulunan dili sila mutuo nga dunay pagkabanhaw ni manulunda ni espiritu. Mao na ang atong nabasa sumala sa gibasa ni Brad Dennis sa Biblia. Pero kadtong maong pundok nga nag-una ni Kristo kadtong Pariseo ug Saduceo. Unsa bay pahayag ni Kristo Brad Dennis, i-ready ang Mateo kapitulo 16 versikulo 6 ug 12. Unsa may inotang komentaryo ni Kristo nadtong duha ka pundok, ang Pariseo ug Saduceo, kadto ba
sumala sa gipakita ni Kristo, giuyunan ba ni Kristo ang maong pagtulunan sa Pariseo ug Saduceo? Kay una man to silang pundok, nag-ila maputo og Dios, pero katubang pundok sa Pariseo ug Saduceo, katubay gi-appreciate, gidawat ba ni Kristo ang maong pagtulunan? Sumala sa atong mabasa bradi sa San Mateo kapitulo 16 bersikulo 6 ngadto sa 12. Unsay imong mabasa diha bradinis? Oo, matawag gyapon ini, no? Ako lang masaw nang nakapayag sa maong sita sa Mateo 16, versikulo 6 ngadto sa 12. Susugod sa 6, mato pa rin og unya si Jesus mingon kanila, bantay og di kayo'y bayan ninyo ang igpapatubo sa mga Fariseo ug sa mga Saduceo. O kini ilang kita nang sultihan, tali sa ilang kaugalingon nga nagingon, wala man gani kita makadalag tinapay. Apan si Jesus sa pagkamatikod niya niini mingon kanila, o mga taong Diyo tayong pagtuo, nganong inyong magpanagsultihan, tali sa inyong kaugalingon ang inyong wala pagpakadalag tinapay. Dili pa ba gihapon kamo makasabot? Wala ba kamo mainumdom sa 5 katinapay alang sa 5,000? O kung pila kabukag nga mga tipik sa inyong nepos? O sa mga 7 katinapay alang sa 4,000? O kung pipila kaalat nga mga tipik ang inyong nipos, naun sa ba nga wala man ka makasabot nga ako wala magsulti may tungod sa tinapay, likay ninyo ang igpatutubo sa mga Pariseo o sa mga Saduceo. Unya nakasabot na sila nga wala di siya magsulti kanila sa paglikay sa igpapatubo sa tinapay, kundi ilang likayan ang gitudlo sa mga Pariseo o mga Saduceo. Oh, di-appreciate ba? Gidawat ba ni Kristo ang maong pagtulunan sa Pariseo ug Saduceo? Wala. Kay gani matud pa ni Kristo, naun sa ba nga wala man kamo makasabot, nga ako wala magsulti may tungod sa tinapay. Unsa pay giingon ni Kristo, likayin ninyo ang ipagpatubo sa mga Pariseo ug sa mga Saduceo. Unsa man kini ipagpatubo? Giingon sa 12, og unya nakasabot na sila nga wala di ay siya magsulti kanila sa paglikay sa ipagpatubo sa tinapay, kundili nga ilang likayan ang gitudlo sa mga Pariseo ug Saduceo. Unsa day katong ipagpatubo sa tinapay sa sambingay, mao day katong gitudlo sa Pariseo ug Saduceo nga matud pa ni Kristo likayi ang ilang gitudlo. Nan kay palikayan man ang gitudlo sa Pariseo ug Saduceo. Gidawat ba ni Kristo ang maong gitudlo sa Pariseo ug Saduceo? Wa. Pero baya ang Pariseo ug Saduceo, una sila sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo. Pero bisan taliwala nga una ang Pariseo ug Saduceo sa maong pagtulunan, wahi lang si Kristo, wala gidawat ni Kristo ang maong nilang mga gitudlo kalabot sa pagtulunan sa Dios. Muna karon ang ato ang nakitang pahayag sa Biblia. Karon niya ang atong usa ka igsuon si Brad Samuel mao pagyo iyang pag-abot, nalangan ni taon ni siya sa sakyanan no tungod sa ka-traffic pod karong mga panahona. Karon sa ato nang natagad nga wala di ay appreciate, wala di ay gidawat Kristo ang gitudlo sa Pariseo ug Saduceo. Bisan una sila nga pagtulunan, wala pa si Kristo matao, wa pa si Kristo manudlo. Apan ang maong Pariseo ug Saduceo, una sila nga pagtulunan, apan wala kini gi-appreciate ni Kristo, wala kini gidawat Kristo, ug gani pa man nag-ingon si Kristo nga palikayan kining maong mga gitudlo sa Pariseo ug Saduceo. Karon kini namang Pariseo ug Saduceo, nagtuo basab kini sila Brad Samuel nga sila nagtuo basab sila og Dios, nagtuo basab kining mga Pariseo ug Saduceo nga ilang amahan si Abraham, kay si Abraham mao kadto ang gihimong amahan sa tanang mga nasod. Ang Dios mismo mao'y naghatag kaniya og inuntang gibug-aton nga si Abraham gihimong amahan sa daghanang mga nasod diha mugagikan kani ang maong mga kaliwatan. Apan taliwala niya ng tanan ang mga Pariseo ug Saduceo, nagclaim basab sila nga si Abraham ilang amahan. Apan sumala sa atong mabasa sa Biblia
Brada Samuel, unsa bay nakasulat sa maong pahayag sa Juan Kapitulo 8, versikulo 31 ngadto 44, ang mga Pariseo ba ug Saduseo nagtuo basab og Dios? At unsay atong mabasa diha, Brad Samuel? Juan 8. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang imong pangutana sumala sa Biblia kung kining Pariseo ug Saduseo nagtuo ba usab kini og Dios? Ha? Dili sa Juan sa iyang kapitulo 8 sa imong giingon sa iyang Versikulo 31, versikulo 31 hangtod sa 44. 44 ingon ini ang atong pagabasahon giingon. Unya si Jesus mingon sa mga Hudiyo nga misalig kaniya, kung pabilin kamo sa akong pulong, nan kamo tinuod gayod nga akong mga tinunahan. Ug kamo matud ba may balo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran magahatag kaninyo og kagawasan. Ug sila matud pa mitubag kaniya. Mga kaliwat ba kami ni Abraham? O wala gayud Mga kaliwat baya kami mga ni Abraham. kaliwat Nagpo baya. na ang claim sa mga Hudyo. Sige. Ang mga Hudyo. Mga kaliwat baya kami ni Abraham. Ug wala gayud kami maulipon bisan kinsa. Naunsa ba nga nakaingon kaman paghatagan kamo kagawasan. Ug si Jesus mitubag kanina. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga ang tanan nga nagapakasala ulipon sa sala. Ang ulipon dili magapuyo nga dayon diha sa panimalay, apan ang anak magapuyo nga dayon. Sa 36 tungod niini, kung ang anak mao ang maghahatag kaninyo kagawasan, kamo mahimo gayud nga mga taong gawas. Nasayod bitaw ako nga kamo mga kaliwat ni Abraham matud pa ni Kristo. Ngani gitingwa ninyo ang pagpatay kanako tungod kay ang akong pulong dili man makakaplag og aluna diha kaninyo. Sa 38 ako nagasulat Nakasulti. nakasulti sa maki o sa nakita ko sa tubangan sa akong amahan, ingon si Kristo. Ug kamo magabuhat sa nadungog ninyo sa tubangan sa inyong kaugalingong amahan. Tingnan ni Nag-claim Kristo good sila. o ang mga Hudyo. O, sa 39 padayon ta. Kaniya mitubag sila nga nag-ingon si Abraham mao ang among amahan. Mao na ang claim sa mga Hudyo lugar. Oo, Sige, padayon ta. padayon. Si Jesus mingon kanila. Kung mga anak pa kamo ni Abraham, magabuhat unta kamo sa gibuhat ni Abraham. Matud pa ni Kristo. Apan karon na ninguha kamo sa pagpatay kanako, sa pagpatay sa tao, nga nagsugilon kaninyo sa kamaturan, nga akong nadungog gikan sa Dios. Wala magbuhat ni si Abraham. Kamo matud pa nagabuhat sa gibuhat sa inyong kaugalingong amahan, ug sila mingon kaniya, dili kami mga pinaangkan matud pa sa mga Hudyo. Oo, kami usa ang usa at Sarat amahan. O matud pa sa mga Hudyo nga mao ang Dios. Nag-claim sila nag-claim siya. nga ang amahan mao ang ilang Diyos. Mao ra gyud ang Dios ang ilang Sige, amahan. padayon. Sa 42 ingo at padayon ta. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, higugmaon unta ninyo ako. Kay migula og miani man ako sa gikan sa Dios. Ako wala muanhi sa akong kaugalingong pagbulutan. Kundili matud pa ni Kristo, siya mao ang nagpadala kanako. 43. Nganong dili man kamo makasabot sa akong sinultian, ingon si Kristo? Kung kay kamo dili man ugod, matud pa, makabati sa akong pulong. 44 niya din ang istorya ni Kristo. Kamo gikan sa inyong amahan, nga mao ang yawa. Og ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga panghibog sa inyong amahan. Siya mao'y usa ka mamumuno matud pa ni Kristo, sukad pa sa sinugdan, ug siya walay labot sa kamaturan, kay ang kamaturan wala man diya kaniya, inig pamakak niya, siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya, kay siya baka kun man
ug mao ang amahan sa mga baka. Karon atong nakita nga kadto di ay mga Hudiyo, Parisiyo ug mga Sadusiyo nagtuo po di ay og Dios. Gani pa man ilang giklaim nga ang amahan nga mao ang Dios, unya si Abraham gitawag po nila og amahan. Dili daw kuno sila anak ug pinangkan, usa lamang ang ilang amahan nga mao ang Dios. Pero unsa may bahayag sa atong Ginoong Kristo, taliwala lugar nga sila nagclaim nga sila nagtuo pod og Dios. Nagtuo pod sila sa amahan nga mao ang Dios. Pero unsay sulti ni Kristo? Ang pahayag ni Kristo natong una nga pagtulunan, nga nagclaim pod kunuhay nga sila nagtuo og Dios. Unsa may giingon ni Kristo sa iyang reply ngadtong mga Hudiyo nga mga Parisiyo o mga Sadusiyo nga nagtuo og kunuhay og Dios, nagila sila ni Abraham nga ilang amahan. Unsay isulti ni Kristo bisan sa ilang pag-una nga pagtulunan, nag-ingon si Kristo, kamo gikan sa inyong amahan nga mo ang yawa, ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mao'y usa ka mamuno sukat pa sa sinugdan, ug siya walay labot sa kamatuoran, kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya siya magasulti tukma sa iyang kugalingong kinaiya, kay siya bakakon man nga mao ang amahan sa mga bakak. Iyon sa ang pahayag ni Kristo ngadto mga Parisiyo ug Sadusiyo nga nagtuo pog kunuhay og Dios, ang Dios mao ang ilang amahan. Ang reply ni Kristo, nag-ingon Hesus Kristo, sakit nga pulong ni Kristo, kamugikan sa inyong amahan nga maong yawa. Kita mo na, nagtuo baya og Dios. Pero unsa ang payag ni Kristo? Matod pa ni Kristo, gikan mo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Dili ko mo kay nagtuo og Dios, husto na. Dili ko mo kay nagtuo, nagsangpit og Dios, mao na, kamatuoran na. Dili na mo'y pasikaranan, manghigala og mga kaigsuunan. Karon, kinibang Parisiyo, kay doon naman sila'y kalainan sa ilahang pagtuo. Kay ang Parisiyo nagtuo nga dunay espiritu, dunay manulunda, dunay pagkabanhaw, apan ang Sadusiyo wala kini magtuo. Dayon sa ba kining Parisiyo sa listahan sa mga pulong sa Bibliang Katoliko, unsa ba kining pulong Parisiyo? Nag-ingon kini sa listahan sa mga pulong na kana sa Bibliang Katoliko, nag-ingon, Parisiyo, usa ka pundok sa mga Hudiyo nga istrikto bahin sa pagtuman sa balaod ni Moises o sa ubang tulumanon sa ilang tinuuan. Iyon sad ay kining Parisiyo, istrikto daw ni bahin sa pagtuman sa balaod o sa ubang tulumanon nga ilahang tinuuhan. Istrikto kini sa balaod ni Moises kining Parisiyo. Unsa pud ang gitawag og Sadusiyo? Ang Sadusiyo sumala gyapon sa mga basahon sa listahan sa mga pulong sa Bibliang Katoliko, nag-ingon, Sadusiyo, usa ka gamayng pundok sa mga Hudiyo, kadaghanan kanila mga pari, gipasikad nila ang ilang pagtulunan sa unang 5 kalibro sa daang kasabutan, busa pipila kabahin og mga paagi. Lahi daw ang Sadusiyo. Lahi sila sa mas dakong pundok sa mga Parisiyo. Kung mao, ang Sadusiyo di ay kamay nga pundok, pero ang Parisiyo dako kini nga pundok nga ginsakpan kinis mga kaparian kanhi sa unang kapanahonang panahong Kristiyano. Pero doon na sila'y nagkalain nga pagtuo. Ang Parisiyo nagtuo nga dunay manulunda, dunay espiritu, dunay pagkabanhaw. Pero ang Sadusiyo nga gamay nga pundok, wala kini magtuo nga dunay manulunda, dunay espiritu, ug dunay pagkabanhaw. Mao na ang kalainan sa pagtulunan sa Parisiyo kanhi sa unang panahon sa dinhi pa si Kristo sa kalibutan nga nagministeryo. Ato nang nakita karon ang ato namang usisahon ba dinis.
iridi ang Juan Kapitulo 10, versikulo 1, ikama sa 7 ug 8. Unsa poy tawag ni Kristo natong naguna nga pagtulunan sa Pariseo ug Saduceo, kay naarabay karoy mga pagtulunan madinis nga ingnon dayon tanila nga dili man na tinuod ng PBCM, kay kanang PBCM bag-o raman na wagali may makadungog kayo anang pagtulunan na bag-o lang na sa among pagdungog. Pero ang pangutanan nato Brad Dennis, kay ilang man gipasiatab ngang ilang pundok kay maoy maunay tinuod. Pero kung si Kristo may pasultihon, kining naguna nga mga pundok saman atong kay ato man i-compare Brad Dennis, kay moingon magud sila nga di na tinuod ang inyo kay uwahira mo nga pundok. Pero kung atong ipakli ang kasaysayan kanhi sa unang kapanahonan, dili kumo kay naguna tinuod na. Unsa bay payag ni Kristo natong naguna nga pagtulunan Brad Dennis? Sumala sa akong gisitar na Juan Kapitulo 10 versikulo 1 ikama sa 7 ngadto sa 8. Unsa may pahayag ni Kristo sa naguna? Sumala din sa pahayag ni si Kristo sa nanaguna. Matod pa din ni sa pagkatinood magaingon ako kaninyo. Nga ang tao nga mosulod sa turil nga dili mo agi sa pultahan, kung dili mo katkat sa laing kaagian, kana siya kawatan ng tulisan. City. Busa si Jesus may ingon pa usab kanila sa pagkatinood mag-ingon ako kaninyo nga ako mao ang pultahan alang sa mga karnero. 8. Ang tanan nga nahian ni una kanako sila mga kawatan o mga tulisan. Naara. Apan ang mga karnero wala makatalinghog kanila. Unsay tawag di ay nato naguna nga pundok? Kadto nagtritisay sa among pundok nga dili man na tinuod ng inyong PBCM kay uwahira man mo. Pero kung atong paklion ang kasaysayan kani sa unang kapanahon ni Kristo, ang naguna nga pagtulunan ang Pariseo ug Saduceo, dili dayto tinuod bisan pa sila naguna ginganlan gali ni Kristo nga kadto dayng pundoka kawatan ug tulisan. Ita mo na, dili ko mo kay moingon mo nga kami may tinuod kay una mi o dili man na may pasikaranan. Kay mo man nagingos Biblia, daghan ang naguna apan maulahi, daghan ang naulahi apan maguna. Dili ko mo manghambog ta nga ang among pundok mo tinuod tungod kay una mi nga naristo sa Securities and Exchange Commission. Dili na may pasikaranan, dili kumo kay naguna mo, kay sumala sa gipakita sa Biblia, daghang ang naguna apan maulahi, apan daghan ang naulahi apan maguna. Sama usab sa panahon ni Kristo na ay naguna ang pundok sa Pariseo ug Saduceo, apan dili sila tinuod, ginganlan sila ni Kristo og kawatan og mga tulisan. Nganuman sa panahon Kristiyano, kinahanglan nga musulod ka diha sa kang Kristo, magpasakop ka sa pagtulunan ni Kristo o tinuoan ni Kristo, kay ug dili ka mupasakop sa pagtulunan ni Kristo kanhi sa unang kapanahonan. Matud pa ni Kristo sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang tao nga musulod sa turil nga dili moagi sa pultahan kisa ang pultahan si Kristo, kun dili mukatkat sa laing pultahan kana siya kawatan og tulisan. Kinahanglan sa unang kapanahonan, kung gusto ka mangita o kamotoran, kinahanglan magpasakop ka ni Kristo, kay ug di ka magpasakop sa tinuuhan ni Kristo, nganlang ka og kawatan og tulisan. Muna ang gipakita sa Biblia. Dili kay mingon una mangguning amo Brad busa mo tinuod dili oy. Balikon ko ang pag-ingon. Matud pa sa Biblia ang naguna maulahi ug ang ulahi maguna. Wa mo kabantay na. Karon dili ko mo kay muklim mo ug una mao ni tinuod dili oy. Dili ko na ang Biblia. Unsa pa? Kini bang Pariseo imo namang nabasa no kaganina nga ang Pariseo ug ang Saduceo nagtuo po ni sila og Dios. Karon ang pagtulunan ni Kristo, dili kumo kay ang pagtulunan ni Kristo managsama sa Pariseo nan tinuod na dili nganuman.
Si Kristo nagtuo nga dunay espiritu, dunay manulunda, ni dunay pagkabanhaw. Doon abay atong mabasa sa Biblia, Brad Samuel, nga ang pagtulunan ni Kristo pareho gyud sa parisyo, apan bisan taliwala nga pareho sila prinsipyo ni Kristo, apan giingnan gani ni Kristo nga kana sila mga kawatan ug mga tulisan. Nabay prueba, Brad Samuel, sa Lucas Kapitulo 24, versikulo 39 o 40, ang mga parisyo o kini bang gipakita sa Biblia, sama-sama ba o pagtuo ni Kristo? Pareho sila. Kaya nga naman, si Kristo nagtuo po nga doon na espiritu, doon na pagkabanhaw. Naaba sa Biblia, nga ito ipakita nga si Kristo nagtuo po, naapo, da sama sa pagtulon na usab sa parisyo, nga nagtuo sila nga doon na espiritu, doon na pagkabanhaw ni manulunda. Sa may babasa, Brad Samuel. Anya, Brad Cesar, basahon taon nakasulat sa Biblia nga atong mapiho nga parehas gyapon ang pagtuo lugar kon ang Parisiyo ug ang Sadusiyo nagtuo man sila nga na espiritu ug manulunda. Wala ang Sadusiyo, wala ang Sadusiyo. Wala ang Parisiyo ra maoy nagtuo. Ang Parisiyo ra maoy pareha og prinsipyo ni Kristo. Tungod Okay. kay Kristo nagtuo man usab niini niya. Okay. Sa basahon ta sa Lucas ang kapitulo 24 kapitulo 24 bersikulo 39. 39 no Ngadto hangtod sa sa 40 gingon dinhi. Tanawa ninyo ang akong mga kamot ug ang mga tiil nga mao gayud ako. Ikapan ninyo ako ug tanawa kay ang espiritu walay unod ug mga bukog ingon sa inyong nakita nga ani kanako. So si Kristo nagtuo nga doon na espiritu. Oo, tinuod ko na, Brad Cesar. Karon atong ipadayon, Brad Samuel. Padayon. Basaha ang Marcos kapitulo 12 bersikulo 25. Sa 12:24 sa Kapitulo Marcos, 12 o o Kapitulo bersikulo 12. 25. ni Brad Cesar. Dugang prueba ako na. Dugang prueba nga mao ni ang prinsipyo lugar ni Kristo. Ni Kristo. Niyaw. Sa 12:25 ang atong basahon ingon ini ang nakapahayag lugar sa Biblia. Sige. Nga matud pa sa atong nabasa kay inigabanhaw na sa mga tao gikan sa mga patay, dili na sila magapangasawan pa o magapamana o magapamana pa kundi may sama na sila sa mga manulunda didto sa langit. Sa ang manulunda, Bro Cesar, sumala pa si Burhanon 1:13, Okay. ang manulunda nga gibanggit ni Kristo sa iyang panahon, doon na kanay espiritu og Espiritu na kahintang. sila. Sa 13 sa Burhanon sa kapitulo 1 gingon Atos 14. apan kinsabang manulunda ang iyang giingnan. Lumingkod ka sa akong tuo, matud pa sa itong mabasa, hangtod ang imong mga kaaway, mahimo ko ng tumbanan sa imong mga tiil. Dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugoon, mga sulugoon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga mo'y magapanunod sa kaluwasan. Sa atong natagad Si Kristo? nga si Kristo Pareho o pagtuo sa isa Parisiyo. Kay ang Parisiyo nagtuo man nga doon na espiritu, doon na po manulunda, pagkabanhaw. Kita mo, wala kalainan, dili ko mo kay si Kristo pareho o pagtulunan sa parisyo. Husto na ang parisyo, ganiginan ni Kristo ang parisyo. Hoy, mga kawatan na ba magtulisan mo? Ay, dili ingon sabto na to nga kumukay una nga pagtulunan husto na dili oy kay ang Parisiyo ug Sadusiyo una sila nga pagtulunan uwahi ras Kristo, pero sa pagkauwahi ni Kristo kinsa may husto, di ba si Kristo nga nauwahi? Ang naguna gingnan ni Kristo kawatan ug tulisan, si dili ko mo kay naguna mo nga pagtulunan kamo nay husto. Ang PBCM uwahi, ang giingon sa Biblia ang uwahi maguna og ang una mauwahi. Mo nang prinsipyo, mo nang tubag Brad Samuel Badinis natong mga tao nga mingon dili man na tinuod ng PBCM kay uwahi ra man ang inyong pundok 1967 pa man na nagsugod unya Kristo sa 1972 di gyud na may tinuod kana og kamoy mosulti, pero ang Biblia nagsulti dili ko mo kay naguna husto na kay ang giingon ni Kristo kadtong naguna kawatan ug tulusan. Una na ay nadungog na to Brad Dinis nga
Wa may relihiyon. Oy, nagpataka naman ni mga tawhan nag-ngal-ngal. Pamasa po taon mo, oy. Nonsa man taon mo, oy. Ha? Ready ba dinis ang Santiago? Kapitulo 1, versikulo 26 o 27, wa may mabasa sa Biblia nga na ay relihiyon. Unya to puning saysayon. Kung unsa puning relihiyon kay naay mga tao karon nga may usa na inyong relihiyon bad. Ha? Katoliko na. Bunagi na. Ay ato maning sayron ug unsa ning pong relihiyon kay naay daghang mga tao nga way kasayuran unsa ning relihiyon. Moingon din ng mga tao, unsa man na inyong pundok? Relihiyon ba na? Unsa na inyong relihiyon? Katoliko ba na? Ha? Iglesia ni Cristo ba na? Kaya ato ning usisahon sa mga gipakita sa mga sa Biblia kung wala may relihiyon kay naay mga tao ron nga miingon wa may mabasa nga relihiyon wa may mabasa ba dinis nga naay pulong relihiyon nya ato puning sayron unsa puning relihiyon kay nagngal-ngal ang mga tao nga relihiyon wa kasabot unsay pulong relihiyon. Sige. So, din sa basahon ni Santiago sa iyang kapitulo 1 versikulo 26 ngadto sa 27 ini makita ug mabasa gyud ang pulong nga relihiyon. Sige. Matapadinikon adunay magahuna-una nga siya relihiyoso o wala siya magpugong sa iyang dila hinanoa naglimbong sa iyang kaugalingong kasing-kasing ang relihiyon tawhana dili magpulos. Ang relihiyon nga putli ug dili mulingon sa tabang sa Dios na tungamahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo ug mga babaeng balo sa ilang mga pagkagool ug ang pag-amping sa kaugalingon nga dili. Sa diha lang ba dinis kay ang punto nga ato bang gidakop na bay mabasa nga relihiyon. Na klaro na imo gibasa karon. Kadto mga tao karon ngumingon wa may relihiyon mabasa. Di magug ka mamasag Biblia got, totoo man ka na inyong pastor. Totoo mapuka na inyong mga ministro ng otro pong bakakon. Dili gitudloan ang mga membro hosto pagtudlos Biblia. Ang PBCM, ang mga ministro sa PBCM. Ha? Wa may magtudlo diri og pamakak kun dili tinuod among gisulti. Naay mabasang reliyon. Ayaw mo awat-awat ang mga tao nga mingon, wa may reliyon mabasa sa Biblia. Wa magud mo kaabutan na pagbasa gud kay mutuo-tuo mo na inyong mga pare, mga ministro o mga tsakuno, kinsa pa nang magtutudlo ninyong otro po, wa po kay bao. Ang nagtudlo, wa kay bao, ang itudloan. Alang-alang po nahibaw, wa po na kay bao. Wa ka ni mahibaw ang nagtudlo, ang itudloan pa. Pero naapapay dugang Brad Samuel, nga mabasa nga doon na yung relihiyon Brad Samuel, basa, kining Bibliang Katoliko, nag-iisat ko lang ako. Sa unang Timoteo 3:16 sa Bibliang Katoliko nabay mabasa dugang nga dunay relihiyon. Niya Brad Cesar basahon ta nga dugang prueba nga dunay relihiyon musa nasayop ang uban nga mga pagtulunan nga kung miingon man sila nga di nakinahanglanon ang relihiyon kana nasayop sila nga naman tud kay daan pa sa kaning panahon na sa panahon pa nga Kristiyano dunay relihiyon nga gi-endorse ang Kristo ngadto sa mga tanan samot na lugar kung ang Biblia mo atong basahon yo. Sa unang Timoteo siyang kapitulo 3 versikulo 16 giingon sa Bibliang Katoliko giingon dinhi walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Naaliyon. Nagpadayon siya, matupaingon nga tao og namatud-an nga matarong pinaagi sa espiritu og nakita siya sa mga anghel. Klaro kayo. Puti sa pinuhaan ni Brad Cesar. Sa napiyo na to, nga dunay mabasa sa Biblia. Busa nasayop ang mga tao nga higala na to nga naas uban pong pagtulunan nga matud pa nila walay relihiyon mabasa nga relihiyon dili kinanglan ang relihiyon pero sa atong mabasa na ay mabasa nga relihiyon sumala sa Biblia. Ato po ng
Ubaron po Brad Samuel, unsa po ng relihiyon kay di matap pareho sa ubang mga magtutudlo nga maghisgot og relihiyon, makasabot unsa ng relihiyon. Dili oy, kinahanglan nga og mulitok ka og relihiyon. Naibaw ka unsa ang pulong relihiyon. Kay moingon man ang uban nga unsa man ang inyong relihiyon. Wa kay kakahibalo unsa ng relihiyon. Pamasa sad mo oy. Be, ato ni Siron. Be, sa ato nang nabasa nga dunay mabasa nga relihiyon. Busa kamo mga tao ron nga naminaw na mo ay magtotoo nga naay mga pastor, mga ministro, ubang pangpundok nga way mabasang relihiyon ay magtuwa na, bakako ng mga tawanan na. Diri mo pagtuos PBCM kay kini amo di yun sweetik ni. Mga dokumento matud pa sa amo magtutudlo ang PBCM, ang mga ministros PBCM, wa na maglama-lama ang mga ministros PBCM nagagamit og mga dokumento, mga basahon. Usa mo ning amo ang abilidad. Kay gitudloan kami sa among langitnon nga magtutudlo nga ang iyang mga ministro na ay mga dokumento, na ay mga basahon aron dili may matawag og mga falsipikado nga mga magtutudlo nga mga inunta nga mga ministro. Nagsulti kami sa kamatuoran kaya nga among magtutudlo maoy among gihimo nga ehemplo sumala sa amo ang inuntang gihatag nga mga inuntang mga pagtudlo ngadtos mga katawan. Doon na pa bay dugang prueba? Napa. Basahon ko ba gapon. Nga doon na gayoy gapoy mabasa nga relihiyon. Basahon ko ang sulat ni San Mateo sa iyang kapitulo sa iyang kapitulo 6 bersikulo 1. Unsa ba aktong mabasa mga higala og mga kayso na dugang gapon ning dokumento. Ayaw gayod ninyo. Matud pa ni San Mateo, Biblia Katoliko ha? Ayaw gayod ninyo, buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao kung ingno ninyo ini pagbuhat dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga tua sa langit. Naa malagi gapoy mabasa. Nga matud pa ni Apostol San Mateo, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon. Na ay mabasang relihiyon. Unaasa man to mga tao nga mga pastor, mga ministro, mga diakonong ubang pang mga magtutudlo diha sa Biblia nga wa kunoy mabasa sa Biblia ang relihiyon. Pataka raman mo Mo lagi na ba kini mga mini ba nga magtutudlo ba mini ba narabay mga mini gyud ug natay oras ato gyapon ning tan-aw ng Biblia nabay gyud mga mini mubasa po nag Biblia na mubasa pero mini gyud gihapon bisang nagbasa sa Biblia mini lang sila karon Bradinis ato ning usisahon kung unsa kining pulong relihiyon, pundok ba ni? Katoliko ba ni? Born again, Iglesia ni Cristo ba ni? Atong basahon ang mga dokumento. Kay matud pa ni Master, kinanglan mamasa mo og mga dokumento. Ang mga PBCM, ang mga ministros PBCM, wala na naglama-lama sa ilang pagtudlo, kundi ginamit ang mga dokumento. Kani ba mga basahon ba dokumento man atong usisahon unsa kining unsa kining pulong relihiyon. Dili kay magtagaw-taw lang mo unsa man ang inyong relihiyon. PBCM ba na? Di na may mauoy. Klaro niyo pangutana kay daghang mga inosente o ignorante na ng word nga relihiyon. Kaya unsa ba kining pulong relihiyon? Ngalan ba ni Katoliko? Ngalan ba ni Iglesia ni Cristo? Ngalan ba ni born again? Itong usisahon ni mga dokumento. Unsa kining word nga relihiyon? Kining word nga relihiyon, gikan kana sa pulong nga Latin. Unsa ba ang nakasulat sa Latin? Nag-ingon, re o ligare. Muna ang pulong relihiyon ha? Kung sa Hebro, gitawag ka na og
religare or relihiyon. Sumala sa atong nakitang pahayag sa mga dokumento nga sa Latin gitawag kanag re o ligare o sa Hebro gitawag kanag religare. Karon, unsa mang kahulugan ining maong relihiyon? Ha? Unsa ang kahulugan sa relihiyon? Katoliko ba? Iglesia ni Kristo ba? Born again ba? Seventh Adventist ba? Ato usisahon. Unsa kining pulong nga relihiyon? Ha? Unsa ang giingon sa Hebro ug sa Latin re o ligare? Sa Hebro gitawag og religare. Nga ang kahulugan ibalik ka ngadto sa Dios mo nang kahulugan sa relihiyon. Idugtong ka o isumpay ka ngadto sa Dios. Mo kana ang kahulugan sa pulong relihiyon, dili taon na nga Katoliko, dili taon ka na born again, dili taon na Seventh Adventist, dili taon na ngalan og Jehovah's Witnesses, kundi ang kahulugan sa relihiyon mo kana nga ang kahulugan ibalik ka ngadto sa Dios, idugtong ka ngadto sa Dios, isumpay ka ngadto sa Dios, mao na ang kahulugan sa relihiyon. Nganong ibalik man ang tao ngadto sa Dios? Kayon sa baday ang tao, nganong ibalik man ngadto sa Dios? I-read Brad Samuel ang Isaiah 59:2. Nganong ibalik ang tao ngadto sa Dios? Nga mao kana ang kahulugan sa word nga relihiyon. Nga wa masabti sa mga tao karon kay ang ilang pagtuo nga ang relihiyon Katoliko, born again, Seventh Adventist, Jehovah's Witnesses. Nganong ibalik ang tao ngadto sa Dios? Mao kana ang pulong relihiyon. Unsa may nakasulat sa Biblia nganong ibalik ang tao ngadto sa Dios? Isaiah 59. Aniya, Brad Cesar, ngano nga ang tao ibalik man ngadto sa Dios, nga kinahanglan gyud nga doon na gyud kay reliyon, kay ang reliyon pulong pakigdugtong na ipasig Balik ka ngadto sa Dios. Ngano ibalik man ngadto sa Dios o pagbabalik lugar nimo sa Dios mao nang pulong reliyon. Sige, basaha. Tungod kay ang tao nagkasala sila. Nagkasala? O tungod kay sa ilang nagkasala sila mao na nga himulag sila ngadto sa Dios. Mao nang kinahanglan nga ibalik ka. Idugtong nga ka? kay reliyon o idugtong ka niya. Basahon ako sa Isaiah sa iyang kapitulo 59 sumala pa sa giingon ni Brad Cesar sa bersikulo 2 gingon. Apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahimulag kaninyo ug sa inyong Dios ug ang inyong mga sala matud pa nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Mo na hinungdan nga ang tao dunay reliyon tungod kay ang pulong reliyon kinahanglan idugtong ka, ipasag-uli ka naman tungod kay ang tao nagkasala siya nga maoy hinungdan nga nahimulag siya ngadto sa Dios. Mao na ang katarungan. Nganong idugtong ka, nganong isumpay ka, nganong ibalik ang tao ngadto sa Dios tungod kay ang katarungan nagkasala ang mga tao. Muna, sa manimo pagdugtong, sa manimo pagsumpay ngadto sa Dios, wa ka kasala. Alang-alang isumpay ka ngadto sa Dios, wa makaysa. Tungod kay naisala ang mga tao, mao hinungdan nga ang tao ibalik ngadto sa Dios. Mao kana ang pulong reliyon sumala sa atong nadbasa. Doon na pabaydugang ngano man nga diin bagikan ang sala, Brad Dinesh, ngano man kung sabay pakita sumala sa Roma 5 sa iyang bersikulo 12 o 14 kay ang tao nagkasala man diin manggikan ang sala sumala sa ato mabasa sa Biblia sumala sa Roma, Brad Dinesh, kapitulo 5 bersikulo 12 ngadto 14. Sige. So, din sa Roma, kapitulo 5. basahon sa Roma, sa iyang kapitulo 5, versikulo 12 hangtod 14. Paano nagdininag sa mikat ang sala? Busa, maingon nga ang sala, misulod sa kalibutan, pinagi sa usa ka tawo, og ang kamatayon misulod, pinagi sa sala. Og ang Og nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao, sanglit ang tanang mga tao nakasalaman. Inoon ang sala diya sa kalibutan sa wala pang kasuguan, apan ang sala dili pagaysipon
diin wala ang kasuguan. Bisan panini, sukad kang Adan, hangtod kang Moises, ang kamatayon naghari sa katawan. Bisan pa sa mga tao, kinsa mga mga pagpakasala, dili sama sa paglapas ni Adan. Si Adan may usa sa hulagway ni atong miabot Sa kaulahi ay. Oh, kita mo, diinday gikan ang salagikan sa usa ka tawo ug ang kamatayon misulod pinagi sa sala ug nga tungod nini ang kamatayon ni kuyanap madto sa tanang mga tawo sanglit ang tanang mga tawo nagkasala man. Mao ite hinungdan Brad Samuel. Nga ang tao mamatay tungod sa sala. Diinday gikan ang sala gikan sa usa ka tawo. Daan pa sa panahon kang Adan, ngadto sa kang Moises, ang kamatayon mi kuyanap kadto sa tanang mga tao tungod kay ang tao nagkasala. Busa mo hinungdan nga ibalik ta ngadto sa Dios, idugtong ta ngadto sa Dios, isumpay ta ngadto sa Dios, mao na ang pulong relihiyon. Dili kami ingon mo, ang relihiyon nga tinuod Katoliko, bakat. Ang tinuod nga relihiyon, born again, bakat. Ang tinuod nga relihiyon, GIL, bakat. Ang tinuod nga relihiyon, Saksi niyo ba? Bakat. Ang tinuod nga relihiyon, Seventh Adventist, bakat. Ang word nga relihiyon, mao kana nga isumpay ta. Dugtong ta ngadto sa Dios tungod kay ang tanang mga tao nagkasala. Mo na ang pulong relihiyon may nang masabtan ninyo mga tao. Ano mo pag lama-lama bag istorya, reliyon, okay, kasabot mo sa reliyon, kay nay akong kasakay, o sa day mong reliyon, Brad? Oh, huwag kay kasabot mo sa reliyon. Mamana kay mga ignorante o mga inosente, kay nagtuto sa ilahang mga pastor, mga ministro, mga kaparehan, uban pang mga magtutudlo, nga mga bakakon, nga magsultis kamaturan. Takdan po ng mga tao, kay sige simba-simba dito sa ilahang pagtulunan, siya gisultihan bakit mutuo po dan wa man ko'y pamasas Biblia god. Una ang katarungan mga higala og mga kaigsoon. Karon nganong idugtong kinsa ang gihimong instrumento sa panahong Kristiyano, Brad Samuel? Basaha ang nakasulat sa kadang Korinto kapitulo 5 bersikulo 19. Anya Brad Cesar, basahon ta kung kinsay nahimong instrumento ana para ang tao madugtong mabalik ngadto sa Dios. Na Niyaw, way lain nga mudugtong mo na ang atong Ginoong Hesukristo. Nga naman, ubisan pa ang mga tinunan. ang mga tinunan kay mao na sila mo Gigamit ng mga instrumento ni Oo. Kristo. Kadi man Yaw. si Kristo mo nangunay lang. Basahon ta Brad Cesar ang imong gisitar na sita sa Kaduhang Korinto, Kaduhang 5, Korinto sa iyang kapitulo 5 bersikulo 19. 19 To sa 20. Oo, antod sa 20 ang atong pagbasahon gingon nga mao kini nga diha ang Dios kang Kristo nagpasiguli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon sa walay pag-isip batok kanila sa ilang kalapasan kay nagkasala lagi o nagpiyal kanamo sa manang gingon kanamo sa ang mga apostol. ang mga apostol Sige, magpipiyalan dayon. sa pagpasiguli. Musa matod pa kami mga tinugyanan nga pinadala ni Kristo ingon ang mga apostol nga pinaagi kanamo ang Dios nagahimo sa iyang paghangyo kaninyo tungod kang Kristo nangamuyo kami kaninyo magpasiguli kamo ngadto sa Dios. O bisag lang taman. Ang tao Kinsa ang gihimong instrumento? Unang-una si Kristo. Hangtod ngadto sa sa mga apostol O, kita mo. apostolis. Oh. sila ang gihimong instrumento. Pasiguli, Oo. pagpakigdugtong ngadto sa Dios. Kana. Ano man kay nahimulag ang tao Tungod sa- nagkasala sila, busa kay nagkasala sila, kinahanglang idugtong sila pagbalik, ipasag-uli sila pagbalik ngadto sa Dios. Pinaagi kang Kristo sumala sa atong nabasa sa Biblia. Mao na ang tinuod nga tinudloan, dili kay mingon unsa man ang inyong relihiyon, wa kay kasabot unsay pulong relihiyon. Karon kani balo na mo na inyong ibutang sa inyong alimpatakan o sa inyong pangunaw na o sa inyong utok ay bug tutuan ng mga magwawali nga mga bakakon. Mingon din, ang among relihiyon mo tinuod kay kini Katoliko. Pataka naman ka.
Ang amo mo'y tinuod nga reliyon kay Seventh Adventist, pataka naman ka. Maunay usa ka bakat nga mga sinultihan. Ang pulong reliyon, idugtong ka, isumpay ka nga to sa Dios tungod kay ang tao nagkasala. Kinsa ang gihimong instrumento sa panahong Kristiyano, ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo ug mismo ang atong Ginoong Kristo nangunay usab sa pagtudlo sa iyang mga tinun-an aron mapasiguli ang tao ngadto sa Dios. Muna ang tinuod nga tinudloan dili anang lama raman ang ubang mga magtutudlo nga ang giapter tingali abot sa giapteran na nila kay ang uban ra bang pagtulunan Brad Samuel sumala sa ato ang nadungog na ako noy tagsa ka sako nga bugas, allowance, di muwali o sohol. Oy. Ang mga apostoles, naisol. Nagsakripisyo ang mga apostoles. Karon, ang mga ministro, Jesus. Kulba kayo. Unay, giingon, no. Kami, sa mo ang pagka-ministro, bisag 5 tabos, huwag tao may suhol. Si Brad Samuel pa mo tigbayad sa radyo o nagtinuod na nga pagkasulti. Mo na din ni sakripisyo ni nga mo wa may magdawat og suhol, wa may magdawat og unsa day among gapter ang among gapter mao ang kaluwasan namo nga kami sa among kagalingon ayaw taman lang nga sa dili pa hukman kining kalibutana og hukman mangyud sa Dios kining kalibutana. Ginaot kami, nga unta maluwas kami sa among tagsa-tagsa ka pamilya ug sa among kagalingon. Morna ang among after wa may mag-after og bahandi wa may mag-after nga kami sa among kagalingon mahimo ming mga milyonaryo o mga bilyonaryo. Ngamo lang nga makatudlo kami ngadto sa mga tao sa hustong pagtudlo sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Karon Brad Samuel mingon sila wa may tinuhuan. Okay, lain man ning reliyon lagi, Brad Samuel, kaya ang pulong reliyon, mamana ang isumpay ka nga to sa Diyos. Naniya na putas pundok? Kini bang pundok ba? Ha? Kaya doon na may kalainan, ang reliyon, isumpay ka nga to sa Diyos. Diya na putas pundok? Amo ni tinuod nga mga pagtudlo, ni atas pundok. Unsa man ang pundok ninyo? Mao ba na ang tinuod? Unsa man ang pundok sa Katoliko? Ni atas pundok or tinuuhan. Brad Dennis, sa Biblia ba si Kristo doon na ba'y tinuuhan? Ano bang iyabang gitukod ng iglesia ba? Naabay tinuuhan si Kristo, pinadaya Kapitulo 14, versikulo 12, Brad Dennis. Si Kristo ba doon ay tinuuhan? Kanang pundok ba niya? Baon sa puingan sa iyang pundok. Dili kay karong panahon na daghan man na nagdala sa ngalan ni Kristo. Ang Church of Christ, ang Iglesia ni Kristo, nagdalang Kristo, ang Katoliko, Sabadista. Halos tanang mga pagtulunan karon Brad Dennis, no? Mga siguro mga 90% nagdala sa ngalan ni Kristo nga sila kuno mao tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Ay atong pangutana Brad Dennis ni atas pangutana. Si Kristo ba dunay tinuuhan o pundok ba? Kinsa po'y ulo unya nana? Sige. Basa ang pinadayag 14 versikulo 12 Brad Dennis. Sige. Basa. 14, 12. Matod pa din sa maong sitas. Ani-ani ni ang agda alang sa may nantuson sa mga balaan, sa mga na nagbantay sa mga sugo sa Dios o sa tinuhuan ni Jesus. Naay, tinuhuan ni Jesus. Sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon, kay si Kristo, si Jesus, doon na may tinuhuan. Ang tungutan na Brad Samuel, si Kristo doon ay tinuuhan. Sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon, unsa ba ang tinuhuan o unsa ba ang iglesia? Kaysa lain nga pagkisulti, tinuuhan o iglesia, unsa ba si Kristo? Nagtukod ba o siya o iglesia? Sumala sa atong mabasa sa Biblia, nga mo na ang tinuhuan? Oo, ang tinuan ni Kristo ba si Cesar, sa wala pa siya magtukod, wa pa niya gitukod ng iglesia nga imong gimingon.
sumala sa babasa na to, pruibahan dugang pruiba nga ang tinuan ni Kristo niya din Kaya doon na may siya una tinuan. Pero unsa po Gingon ang pa kanya. tinuan, Gingon kung pa- nagtukod ba si Kristo, asa Brad Samuel, si Kristo doon ay tinuan. Kani tinuan mo man ni ang pundok. Karon sa iyang pagkasulti lugar o kanang gitawag og pagtulunan nga iglesia nga gitukod karon pangutana unsa man si Kristo ato po nato bagon unsa po tong iglesia nga gitukod ni Kristo ug si Kristo ba nagtukod ba po ng iglesia sumala sa atong mabasa sa Biblia. Iya bro siya saro, iya pagi nanggi kananggi kuan sa mga gisulti ngadto sa iyang mga tinunan. Sige. Nga matud pa duna kadoy matud pa din yo. Kung basahon nato ning unang Timoteo sa dili pa nako basahon ng giingon nimo nga unsa ng iglesia bro Cesar. Niya din ni nga matud pa sa 16 sa 3:16 sa unang Timoteo giingon ni Kristo og dili malalis nga dako gayud ang tinago sa atong tinuhuan. Dunay tinuan si Kristo ka nga sa atong ibasa gibrasa ni Brad Dinis kung usa ka nang tinuan ni Kristo o asa ka na Kana pababaw ta pagbasa sa bersikulo 15 gingon kung malangan man ugaling ako matud pa ni Pablo ikaw ni balo na unsaon sa pagawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios nga mo ang iglesia sa buhi nga Dios ang haligi ug panalipod sa kamatuoran dunay kunoy iglesia sa buhi nga Dios hain kaning iglesia nga mao kanang tinuan sa atong Ginoong Kristo nga iyang gitukod Kana. sa Mateo siyang kapitulo 16 bersikulo 18 matud pa ni sa atong mabasa dinhi sa Biblia nga sa atong giingon ko ng sitas sa 16 18 inyong patalinghugan mga mahal nga mga magsurang gingon ug siltihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ang tinuan diya nga gibot pasabot ni Pablo sumala sa iyang nasunod nabati ni Kristo nga dili malalis ang tinago nga dako kayo sa tinago sa ilang tinuan nga kun malangan man og galing siya matud pa giingon niya kamo nahibalo kun unsa ang inyong pagabuhaton matupak kung malangan mo ugali ko naibalo ka mo pag unsa na ang pagawi diya sa iglesia ang iglesia nga gipasabot mo tong iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo pero unsa man pod ang ngalan sa mga iglesia Brad Samuel pabo naman ang Biblia. ang ngalan ba si Sir gitugan sa ilang panahon kay dunan naman naibalo man ang mga tinun-an kung unsa ng iglesia nga gibot gipasabot sa Roma sa iyang kapitulo 16 bersikulo 16 inyong patalinghugan mga malnamo nga mga kaigsunan ingo dinhi ang nakapayag lugar sa Biblia sa bason sa Roma gingon sa atong mabasa sa Biblia mga malnamo nga siya sa iyang paghimo mo sa matud pa sa basahon sa Roma Roma 16 Pagmustahay matud pa pagpangumustahay kamo ang usa sa usa pinagi sa balaan nga halok ang tanang mga iglesia ni Kristo nangamusta kaninyo. Katodi ang gingong iglesia nga gitukod sa ato Ginoong Kristo. Matud pa ang tawag ngadto iglesia ni Kristo. Dili di ay Sabadista. Dili sa Dili di ay Jehovah's Witnesses. Oo. Dili di ay Katoliko. So sayop ng uban nga nagpatuo nga ang ilang iglesia mao daw kuno na pero ang na-record sa Biblia iglesia ni Kristo di po ning iglesia karon nangangkon pod. Di po na sila may mao. Katong iglesia nga tinuod mo to ang gitukod ni Kristo ang iglesia ni Kristo. Way labot ning mga iglesia karon. Nangangkon na sila. Ngunit tinuod nga pagkasulti. Sakay-sakay ba sa Biblia ba? Gigamit ang Biblia ba? Aron kunuhay tuwas mga tao. Pero dili in taon ning iglesia ha. Ang tinuod nga nag-angkon ining mga panahon na karon. Dili na mao. Ang tinuod nga iglesia mao kadtong gitukod ni Kristo nga iglesia nga mao didto sa Jerusalem. Sumala sa atong mabasa sa buhat 8:1 Bradines basaha ang buhat 8:1 asa gitukod ang maong iglesia. Buhat 8:1. Dinhi sa kapitulo 8 bersikulo na sa buhat no matud pa dinhi og
Og niadtong adlaw di dakong paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem. Ang tanan gawa sa mga apostoles nahitibulaag sa tibok kayutan sa Judea ug Samaria. Ato pa Diin kita ang unang iglesia ni sa Kristo. Jerusalem. Oh, nya karon kini mga iglesia ning lutaw karon nas Pilipinas, ug uban tas Amerika, ug uban tas Europe, ug uban pa nga mga nasod. Di na mo'y maoy ang original nga iglesia didto gitukod sa Jerusalem. Pero na may mangangkon ay di na sunod-sunod lang na, sakay-sakay lang na, sumala sa atong nakitang pahayag sa mga dokumento nga atong nabasa, mga higala o mga kaigsuunan. Unya, karon ang aton mang usisahon, si Kristo nagtukod og iglesia. Diin na gitukod dito sa Jerusalem. Karon, unsa ba ang ngalan sa mong iglesia? Gibasa ni Brad Samuel, iglesia ni Kristo. Unsa man si Kristo sa iglesia? Brad Samuel, sumala sa Kolosas 1:18. Ya, Brad Cesar, si Kristo lugar sa kung unsa si Kristo diya sa maong iglesia matud pa sa Kolosas sa iyang kapitulo bersikulo 1 ngadto 18. 18 sa Kolosas. Kolosas, si Kristo matud pa sa atong mabasa sa basahon sa Kolosas. Ingon dinhi, inyong patalingugan matud pa siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya mao ang sinugdan, ang panganay nga gikan sa mga nangamatay aron nga diha sa tanang mga butang siya mahimong kinalabuan sa tanan busa. Unsa si Kristo sa iglesia? Mao ang ulo sa maong iglesia. Oh, karon unsa ba ilaing nga pagkasulti na nang gisgutang lawas, Brad? Dini sumala sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 27. Unsa ba kanang lawas nga si Kristo mangulo sa lawas nga mao iglesia? Unsa ba kanang lawas gitug-an masad sa Biblia? Sumala sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 27 ba Dennis? Unsa po kanang lawas nga si Kristo mangulo na anang maong lawas? Unsa? Ang maong lawas, no? Sumala din sa Unang Korinto kapay sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 27. versikulo 27 ato pa dinhi kamo mo ang lawas ni Kristo o ang matag usa kaninyo bahin niini. Unsa day kanang lawas? Mo ka mga membro. Gitawag og mga lawas, kinsa ang ulo sa lawas? Mo si Kristo. Mo na ang tinuod nga real nga iglesia nga gitukod ni Kristo didto sa Jerusalem ug diin sila gisugdan sa pagtawag og Kristiyanon. Sumala sa Buhat kapitulo 11 bersikulo 26 didto gisugdan sila o pagtawag og Kristiyanon kay si Kristo man ulo didto sa Antioquia. Sumala sa atong nabasa sa Buhat o mabasa sa Buhat kapitulo 11 bersikulo 27. Muna ang tinuod nga naay tinuod ang pagtulunan sa Dios nga wala kas tinuan ni Kristo sa unang kapanawak kay kaluwasan. Mausab din ni karon sa pagtulunan sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo mauman ang pakita sa Biblia nga mo'y mupuli ni Kristo. Di ba? Daghan naman na nato na nga gibasa dinhi nga ang tinuod ang puli ni Kristo sumala sa mabasa man kana Brad Samuel. Kinsa ba ang puli ni Kristo sumala sa ato mabasa sa Biblia? Ang puli ni Kristo mao ang Espiritu Santo sumala sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto 26 nga Biblia nga akong bagabasahon mao ang pulong sa Dios giingon kini mga butanga matud pa ni Kristo ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako sa 26 apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa Amahan puli kanako siya mao ang magtudlo kaniyo sa tanan mga butang ug mapahinumdom kaniyo sa tanan ngako nang giingon kaninyo. Kinsa ang puli ni Kristo? Walay lain, mao ang Espiritu Santo. Tungod kay si Kristo sumala sa Biblia di naman na makita sumala sa 1:16 Brad Samuel last nga bersikulo si Kristo pa ba magpakita pa ba sumala sa Biblia? Sumala sa tumabasa sa Biblia, Brad Cesar, sa dihang padala ka ng Espiritu Santo nga mao'y puli niya, mo hinungdan nga si Kristo, dili na gyud siya makita. Nga naman tuod kay mo pahawa siya.
sumala sa atong mabasa sa Biblia. Di siya city hantod sa bersikulo 10 gingon. Ngani suginlan ko kamo sa tinuod nga maayo alang kaninyo nga mopawa ako ingos Kristo. Kay kun dili ako mopawa, ang manalaban dili mo ana kaninyo. Apan kun mopawa ako, siya akong ipadala kaninyo. Ug inigabot na niya sa manalaban nga mao Espiritu Santo, iyang pailhon ang kalibutan may tungod sa sala ug sa pagkapantarong ug sa hukom. May tungod sa sala kay sila wala man musalig kanako, may tungod sa pagkamatarong kay ako maadto man samahan ug dili na kamo makakita kanako. Ang katarungan di ay Brad Samuel nga malig-on, ngano nga ipadala ni Kristo ang lain nga malaban nga iyang ipangamuyo samahan kay dili na daw siya makita papag-usab. Mo kana ang katarungan mao nga sa atong nabasa sa Biblia Brad Samuel, dili ko mo nga una kamo nay tinuod sayop. Dili pud maingon nga ang reliyon mao ng Katoliko, di po na may mao. Ang pulong reliyon ibalik ka nga to sa Dios. Ug ang pagtulunan sa Dios dunay tinuuhan o pundok sa panahon ni Kristo. Ang una nga gipakita sa Biblia ang ngalan sa gitukod ni Kristo nga iglesia mao kanang iglesia ni Kristo sumala sa Roma 16:16 ug sa unang kapanahon na usab ang iglesia nga gitukod sa Dios nga Aman mao agatong Israel ug sa ikatulong panahon mao kini butuo man ang tawo sa dili mao kini PBCM kun Philippine Benevolent Christian Missionaries mao kini ang pagtulunan sa Dios nga Espiritu Santo ning atong bag-ong panahon. Tungod Brad Samuel, Brad Dennis, napupos na usab ang atong oras. Pasalamat kita sa atong langiton nga magtutulo di Ban Master Tomas Iyunyo Sr. Gihatag kaniya ang lamdag sa Blag Espiritu ag kita nakaasoy pinagi sa mga kamatuoran o mga dokumento nga sumala sa iyahang mga balaod kinahanglan nga ang ministro sa PBCM kinahanglan magbasa sila sa o si kami sa mga dokumento sumala sa gipakita ni Master og ako sa paghawagon Brad Samuel ang ato mga kaigsuonan hapit na atong General Conference mga kaisunan na mo sa PBCM, manghinaot kami nga karong Disyembre 29, kinanglan moabot na ang mga tao sa 27, o bisang gani karon kinanglan mag-anam-anam na mo kay ang pagserebrar na to sa birthday sa atong langitong maturlo December 28 ngatos 29 ngaton na sa New Year ug hinaot kami nga kamo makatambong gayod kay mao na ang General Conference nga mag-abot ang tanan nga mga miyembro sa pagtulunan sa PBCM. Mo lamang ka na among pagpaybalo, mag-andam-andam na kamo kay ang ato ang General Conference sapit na og daghang manambong nana Brad Samuel, no? Daghang manambong nana. O kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio uban sa akong mga kaubanan nga igsuon. Ini sa Brother Dennis Gonzales. Og sa dili pa ko manamilit no, ako din gi-acknowledge ang mga membro sa branch number 25 nga aduna kitay usa ka emergency meeting nga paghimuon ron diya sa balay sa atong chapter President Chupilo Sibilia. O kinusab ay si Brother Samuel Muntimayor moingon na lang kaninyo nga daghang salamat sa inyong pagpatalinghog ug maayong udto kanatong tanan.